Paminaw. Maayo kay wapas papi diri ah. Nakoy sabot sa inyo ba? Unsa nang po nang pakulo ni mo dam? Inuminit na to siya para siya makaluto ba? Tama Adam, sakto kayo na. Ay sa, ay sabi. Unsa inuminit? Mo lagi na koy, ay lagi sig pamayot. Ah, manigikan. Dangi lagi ng ambisyon nimo koy kay tanawa perti na nimo payata. Hilom diya siyong. Mas mamayutay pag naong sa kuha. Koy, sabay lang sa tama kay wala man kagahapon. O sige ah, inuminit ako sa paploy. Pagkauman, idiretso na yung close ang nomination. Mati pa. Close the nomination. Butaran to siya tanan. Ah, pwede, pwede. Kayo. Ay, nanas paploy oh. Hoy. Hoy, Hoy. sa may kuan di. Birada diri. Wala oy. Lagi, may paabot mo yung si Brada no. Sumna. Wala tayo moon nga nomination karong adlaw. What? Kay nagdala ko gito. Uy, lamian na oy. Kana Paps, kanang hito mo na akong paborito. May gani kay nagdala kag dito, Paps. Ibuto biya ang takan mo karon. Ay sabad ako eh. Ayay, kinsay nag-ingon nga ibuto ko karon kay para ako'y makaluto. Si Tanchong, Paps. Uy, uy, uy. Paps, ayaw yung tuo, Paps. Si Damulag, nag-ingon na naganiha. Ana siya nga, inuminate daw ka. Nya, pag umanda, buto daw mitanaw si mo. Tapos, i-close dahil ang nomination. Unsa man nakatinuod ang ingon ni Tanchong? Wala pa putoy. Tuto mo kaning Tanchong. Isa man gyud panugabong ta mo aning tulunganon. Isa gyud. Buang na. Karon kay ako may nagdala aning hito, naana pod ni uling, mga lamas, tuuganan. Dili ako'y muluto ani ha. Ali diri si Kuy, dali. Kay wala kagapon. Mao na, kana. Maluto ka. Mo ni sakto. Ikaw, tabangi siya kamong duha. Tabangi ko, tabangi ko. Ay sig, gisingisi diya. Pag-ikoy siya lang rin duha. Ikaw na. Unsa ni Wala Paps? ka na. Ununan. Sugba na, isugba na guys. Ana, stick oh. Nagunda Wala ka na. na. Simuha na ka na. Una na. Double time. Oh, Mga tulog ka na. ay, natulog. Nagluto naman sila. Sila may bahala to. Katog diya kay kung matog ka di ka naman pukawong buanga ka. Gusto mo Tanaw ra ta. Okay. Koy, okay na subahan Andre, Koy. Aw, okay na. Nya nahalingan na. Wala, wala pa. Wala man ay burit-burit gyud oh. Halingin na na diya kay hapit ako mo man diri. Lighter. Koy, naka-lighter niya, Koy. Wala. Ay kabuang anong diya man na sa ibabaw ni magibutang ang uling. Asa man din na ibutang, Koy? Diri sa daplen. Pastila ni mo song. Diya mo ko na sa ubos ibutang. Ubos na ini. Ana, lamian mo targito kutsilyo oy. Sana all. Paps, asa ni mugi ka ng hito, Paps? Pastila nimo ay nasi pangutana, importante makakaunta. Matay Paps, magduda ko ana ba. Bitaw mo, gipalit makakana nimo. Di man ka ta maipit na Paps. Di na ninyo, puro duda, ay mo kabalaka. Hinlo kay na kay ako'y nagkuha ana. Wa na koy, nagsiga na akong gihalin dire nya ikaw diha. Wa pa ka nahuman. Grabe po ng lihok niyo, grabe kaya ya. May man ka diya kay naghaling ra ka. Ang ako diri dagang tiglamas, panitan pagida ko ning kuano ahos. So, raso na sad. Dali ana diha kay maupos ning uling dire. Kani impas dili karon. Song, tabangis ako diri kay basig di ni matarong tuhog ni. Dali ba? Si sa muka pudaan ni tawanan ni. Oy, Basta ka nagyoyon, oy, guniti ba kay slide mo kay kayo. ikaw ra isa di ay. Slide man. Slide. Sing mula ko si Dias Kilit, trawa. Gi street lang. Gi. Wow. Gi. Tilos. Gi, lahos na. Ayaw ko. Kana. Ako diha. Ay, siguro na. Ay, guniti, guniti, guniti. Pasla ka na ito nagkuan. Pasla ka na ito nagkuan ng mga lamas. Wow! Kana. Okay na na. Itakang na ito ka. Ako ni bahala ning uban. Impas jud karon. Ani ba? Ano lang ay tikas be. Ha? Right. Yung kani kitakang na. Uy, Paps! Paps! Uy! Tingnan, uy! Kitakang na din na siyong. Uy, nagunsa man mo diri wa pa man ni naluto. Asa na ni? Uy, pa pa ka sugali. Tabang tabang tabang. So, Baliha, baliha, guro, baliha, baliha. Atik. Jesus, nagsamok-samok na po di mga tibaga ko. Di kini matarag luto ba? Sana all. Oh, okay na ning duha diri ba ang palihog kuan ning itakang ni. Sir! Okay na daw. Wow, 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 wow. Amin ako, ibi, amin ako. Okay na ni. Dali ah, kay na pa isa. Hey, mag-apil-apil lagi ba? Eh, sir, awa kay butang ni isa. Butang na, butang na. Bukan yun dia oy. Dito raw ta mo nagpaabot. Ayaw ka na tong kuan, sausawan diya. Wala na, wala na. Ako rin ani. Anan, oy. Pikam yun ako ning pinakadako ron. Paunanay lang ta. Pagilo mo diyang duha. Ako'y nagdalaan ni ako aning pinakadako. Nanay na kasing tapoy luto naman ako. Ito, luto na Luto ito. na. Pwede na na. Pwede na. Hinog na na. Luto na. Uy, kana luto na. Hauna na na kay ready na yung sausawan Rio. Muna, muna ni. Mauna ni. Uy, tira. Ay, init lagi kay lagi. Doon sa isda. Sana all. Yati ini tayo. Ah, tama na to kuha bay, busog na kay ko. Lamias pantat papsoy. Tambo kayo. Bitaw pa, after man ni kuha ni tambok kay ba? Sa dito na ko ni nakuha sa karaang septic sa akong silingan. Naman siya binuhi dito, wa mi harvest sa ako na nakuha. Tumulit na, tumulit. Udan mo, oy. Tambok kayo. Ingon ka lami kay tambok. Gawa di anay. Am ka. Ano ka? Hoy, tama na. Arte man ganing mga batari bro, mga gwapo.